nakadumdum mo mga ka-Facebook sa nitabo dito sa Cebu, gilinog ang Cebu mao to'y pinakauna ug nagsuporta ang taga Davao. Ug pila kay gayon mga ka-Facebook nahitabo ang linog na pud didto na pud sa Davao. Daghan na dayong misulpot nga lain-lain nga mga sikta nga nagpamatuod na dayon sila nga kining tanan sinugdanan pa sa tanan nga mga kasakit. Ako dugay na ko wala nagwali dinhi sa social media. Pero nainit ug wala gyud ko nalipay sa gipasundayag sa usa ka video nga ako nakita. Ug dili lang usa ka video, daghan na nagpasundayag pag makasinati gani sila gini mga katalagman, mga trahedya. Igara dayon nila ng pag-share dayon kunuhay sa pulong sa Ginoo nga sinugdanan pa ni sa tanang kasakit. Sultihan ta mo mga ka-Facebook ha, kanang Biblia bisan pagbasahon na nimo karon ang mabasa gini mo diha sinugdanan. Basaha ugma, basaha sunod sinugdanan pagyapon. Ang Biblia nagingon ang mubasa mosabot. Sabto na to. Kanang giingon diha nga sinugdanan diha sa Biblia mga ka-Facebook, dugay ra na nagsugod. Kining mga nahitabo karon, mga dugang ni sa sugod sa una. Busa ayaw sige balik-balik anang sinugdanan. Mura kag wala nakasabot kung unsay gitudlo sa Biblia. Ayaw pagpakairon ingnon nga aron nga may kamuwali. Ayaw gamita ang trahedya aron nga makapadayag kas pulong sa Ginoo. Ipadayag kung unsay tinuod. Kung mubasa ka sabto nimo, adisir ka mo saysay dinhi sa social media, sabto nimo. Baga ra kay kag naong uy kanang itong moingon ka nga sinugdanan pa ni sa tanang kasakit. Kabalo ka nga dugay ra gasugod ang tanang kasakit. Panahon pa wa pa na tao si Jesus nana ang mga kasakit, nana ang linog, nana ang bagyo. Tapos karon 2025 aya pa lugar gasugod. Pag sure aya ra gud ko gilara. Ako 7 months na ko nga wala nagwali dinhi sa social media kay niundang na ko simba. Pero dili matiis akong huna-huna ba. Dili matiis akong kasing-kasing nga magbinutbot mo dinhi sa social media. Ayaw mi patuuha sa inyong butbot nga kanang sinugdanan pa ni sa tanang kasakit kay dugay ra nagsugod. Sabta ang Biblia, dugay ra nagsugod ang mga kasakit, ang mga bagyo, ang mga linog, dugay ra nagasugod kini mga dugang na ni. Sinugdanan pa ba din ang dugang? Pag sure ero pag binutbot ya kana imong istorya di gina tinuod.